Pagtira na, 50 na yun go. Isa-isa, tayong tayo. Permission naman, permission. Andam naman sa ato ang training rong adlaw. Yes, coach. Emsa na malagi na lahi sa iyong 5 lagi. Asa mang uniform nimo? Wala man na uga, coach. Sa pa dili man na magmatter og naka uniform o wala. Diha naman na magkuan og unsay skills ninyo. Tudloan ta mo og mga yun nga basketball. Sugod ta, sugod ta. Sige, coach. Sige, coach. Kung sabi, shot sa mo ha? Ha? Shot lang sa kay energy ni. Oh, dara oh. Para dili luya inig training ba? Oh, shot sa. Kinahanglan na yun na. Energy ni coach. Energy na. Hey, wala dyan ko'y balita atong dayo ba? Sukad na sangat ko sa ring. Wala ko kabalita atong animala to. Wah, nabuha ko eh. Pwede yun. Tama na siguro ni ba kay bisig mataka ko. Kala picture man mo. Piste. Gihi mo mag-training camp among baryo. Ipakita na ko sa inyo ang zigzag defense ha. Mo man na to diri energy drink man eh. Bago. Nalahi ka din Milo ron. Tuba na. Mo na zigzag defense aron wala takas niyo ang kanang gibantayan na ni. Sige. Pakita na ko ha, sundugon ninyo ha. Sige, coach. Rodrigo. Anara, coach ay. Oh, ato ha. Tarungan ninyo, pagabot ninyo diri, mag-shot mo energy drink. Sige tarunga, tarunga. Na, sige na, sige na. Ito. Pagano. Na, animal man yung trainingan eh. Mahayo. Kuha na nimo ang atong zigzag defense. Shot sa. Mo man na atong training camp diri ha. Sundin na. Pizza ka nung. Depensa, tarong depensa. Nagwala ka ha. Buwa ka ba? Aring king. Sige, tarong depensa. Nakuha na na yung fundamental sa itong depensa. How? Shot sa diya. Kamu tolo, magdungan mo ha, magsunod mo. Una nang nagukas. Hoy! Nangaunsa mo? Urama mo mga kagang dre. Huwag di ko gipansin sa mga buwang oh. Kanang nasa yung kamot mo na gitawag na aesthetic rubber band. Mo na magamit na to sa kanang rebounding para mas maklip na to ang bula. Hand in strengthening. Okay? Mo na ito diri ha. Energy drink kanini no. Awa oh. Tuba rin giset-set ba? Di ini ka po nung giturid ba? Sige daw. Kuha. Di makaya, coach. Usay di makaya nga kasayon raman ani. Di makaya ang kabaw sa ilok sa kauban, coach. 1, 2, 5, O kuha na kayo ninyo ng rebound na no. Panay makapili sa rebound. 10, Panay point guard o bisag kamay ka. Maka-rebound ka. Salig lang sa imo kataas. Ah, fights. Utang inanapay pa. Gamit-gamit sa rebound. Pataka naman na. Di nyo na magamit sa rebound na. Magamit ninyo na sa bench. Tigpak-pak ba? Oh, mga buko. Focus. Bate. Bueno. Na maawa na ako. Hoy, ano ba? Animal wa jud gipansin sa mga buang oh. Nice. Alin mo dire. Animal lang hawa na pong mga buwang oh. Ya sakto ra bang training ninyo? Ani kay coach kayo. Coach. Oo. Focus yun mo. Basag ninyo na yung magsamok-samok sa palibot. Na mag-inanag yun. Na mag-ibuang sa baryo. Unsay buwang? Pakitay ra ko ninyo na unsay nakatunan ninyo rong adlaw. Ipakita ang zigzag defense ba? Mga animal mo! Hoy, kuyayo! Alis ako dere! Tanawan niya kung mga kabano, mura na mga buwang bagi pang uto-uto na ni mo ni. Saan ay problema ni mo diya ah? Itudluan naman ako silang saktong basketball ba? Kung sa saktong basketball, saktong kabuwang siguro. Sa kita ka to, fundamentals na siya sa basketball ang depensa o ang rebounding. Asan man po ni mo na nakita na daot na kasing tanog kuan ba? YouTube. YouTube, coach ni gani coach Dayo mo, di ba man ka sa kuha? Utang ina nahubog ng coach oh. Tuba pa, di mo ka-afford gito rin yun. Himala, gimpor, wa ka nagsamok-samok. Daog imong nuggets. Giparaya lang man ako to kay partida ba? Napay pa partida ang buwang oh.
Alangan na, sure naman good sa game 5 ang kuhan good. Wa pa gani nahuman ang game 5, moingon na kag sure win. Wala na, ay gituyo, aramang gusto nila, nga mapapilde sila sa game 2, aram ninig championship nila. Sa ilang home court sila mag-champion ba? Unsa ka, hindi analyst kay makabalo ka? Ay, kabala ka diya. Piliuno naman jud ka. Partida lang ganito, kay pasagdan na lang ti ka sa game 4 ba? Shots out! Animal dili ko. Biskot ka. Ikaw na may nagbida-bida diri ah. Imbis ako aning teritoryo ba, ako ay pinakagay diri ah. Ani na lang. Kung kinsa ang team nga mo champion sa NBA, ang mapili mo hatag 1,000 unya ligo ng tuba. Palahubog magay ka. Way problema na. Sure win naman akong Nuggets ba? Bantay lang kag Miami Heat mo daog buanga ka. Bantay ka. Mga buwang.